dasig ka mo basag Biblia, dasig ka mo ampo, dasig ka mo atong simbahan, dasig ka mo tumas ka mo buton sa Dios. Kaya ang kadasig mo'y atong puhunan, mo'y atong hinagiban mga igsuon ko, na para ang kaaway dili mo daog sa imong kinabuhi, dili makahilabot kanimo mga igsuon. Experience gyud na bisan kamo. Atong sudan bisan pag-unsa na kalami. Dili gyud na mahilabtan mga igsuon sa iro o iring. Basta naas gikan pas. Sana? Init. Pero karang gugnawa na ganina. Wala na mga igsuon. Apan mo adto ko mga igsuon ko sa atong tema, don't mix. Nay mga butang nga dili pwede natong i-mix. Amen. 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 Kung ako mag-isgutan ka ganina ang mga pagkaon, ice cream, mga igsuon, nga dili pwedeng dili i-mix. Pero nining orasa, adunay mga butang importante. Dili ka maluwas kung imong i-mix. Amen. Tanan mo ingon amen. Amen. Muna kingos Biblia mga igsuon. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Una, ingon ang Biblia sa unang Korinto kapitulo 11. Kung kamo nangalagad sa Ginoo, don't equally yoke to unbeliever. Don't pasabot ayaw og i-mix ang magtotoo og dili magtotoo. Right. Dili pwede magsagol ang magtotoo og dili magtotoo. Praise God. Kaya ang magtotoo nakasabot sa pagpangalagad. Amen. Ang dili magtotoo wala sila nakasabot. Ang magtotoo adunay pagtuo. Yes. Ang dili magtotoo walay pagtuo sa Ginoo mga igsoon. Praise the Lord. Walang isgutan ako kaninyo nining oras sa Monteverde Church. Hallelujah. Ayaw i-mix ang inyong kaugalingon sa dili mga magtotoo. Right. Kaya kung imong isagol ang imong kaugalingon sa dili magtotoo, moabot ang panahon matakdan ka og di nakabutoo sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Don't mix. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, present your body as a living sacrifice, holy and acceptable unto God. Amen. What is holy? Holy means pure, godly. Clean. Mao na yung mga tao, mga Kristohano. Amen. Unsa man ang kalibutan? Ang kalibutan unholy. Pag mo yung kagkahilayan, may kagkalibutan ng mga tao, unholy na sila. Amen. Pastor, naghukom ang ka. That is the word of God. Amen. Wala ta maghukom. Ang kinabuhi sa tao, ang mga lagad sa Diyos, uncleanness. Amen. Amen. Dili mga balaan. Kay sila, wala man sila kabaloon sa ng balaan. Wala sila kadungog, ana, sa pagtulunan. Ano magbalaan man sila, nga wala man sila mawalihi. Amen. Ngano magbalaan man sila nga wala man sila kasultihi? Ngano magbalaan man sila nga wala man natural lang sila dili balaan kay wala sila mawalihig, wala sila mga lagad ng Dios. Dili ka ngayon mo question na nila. Ngano man? May kag wala man mo ang balaan natural, normal. Kay wala na sila mga lagad. Amen. Ang angayan natong pangutanon, ang angayan natong questionon, kung magsigig sold sa simbahan, magsigig ampo, unya wala magkinabuhis pagkabalaan. Praise the Lord. Palagpakan nato ang Diyos. Hallelujah. Muna nga dili, beta pwede. Ang hilabutas atong isip katao, di mata pwede. Oh, ang tanga, kana sila, man lagi magsayan. Ay na sila kilapti. Normal na sa ilahan. May tanga nung, wala man na sila balaan. Normal, ayaw sila. Pasante sila. Ang atong tanaw, ng atong kaugalingon. Amen. Kung kita nagkinabuhi ba sa pagkabalaan, kaya ang pagkabalaan mao na pagtuman sa kabubuton sa atong Ginoo. Praise the Lord. Unholy. Kung makiguban ka sa tao nga mga laga ng Dios, ang buto kay pasabot ba? Basig bagunahon na mo nga, di na ta pwede ka trabaho di ana. Di na ta pwede di mga eskwela na. Di na ta pwede makikukuy-hukoy, makikuban-uban sa mga tao. Ang akong buti pasabot mga igsuon. Di mabuta kakabig, di mabuta kadaas Ginoo ana kung ato silang likayan, ato silang bro na kita sa ila, bro.
Hindi yun tadi ha. Kita lagi magbaguban nga na mga kulto ba ya, nga tuas bukid. Dito ra yun sila, di na mong manggawas, kaya parang di yun sila makahalubilos mga tagagawas. Dili nga na ang atong pagtulunan. Dili. Mo man nag-ingos Biblia, kamo ang kahayag, kinahanglan nga, ibutang mo diha sa, asa napit ibutang kahayag? Kanta. Sa hayag? Unsay gamit sa kahayag? Para mo dan. Kani ba suga, unsay gamit ana? Para mo dan Asa man na ibutang? sa taliwala asa Dito sa gangit-ngit. Kaya ibutang ni mo na sayag. di makita. Laban so may puslanan ana. Kabalo si Charles Darwin na hinoon. Kabalo si Thomas Edison na the first inventor ana. Ngano nag-imbento siya og fluorescent lamp? Ngano naghimo siya anang kahayag kanang kanabang Bombilya. bumbilya? Kaya ang katuyuan ana pag-abot og kangit-ngit na ay makitang kahayag. Wala na imbento para sa kahayag. Para na dito sa mga nagngit-ngit. Buti pasabot na ako, kita i-preserbar na to ang atong kahayag. Dili na to taguan, di ta magtago-tago sa kay uban, di na po magkigiyulubilo. Bawal kuno na sa ilaha. Dili po na siya mao. Usa na to pagkabig sa mga tao? Usa na to pagdala sa mga tao sa Ginoo? Amen. Amen. So i-preserbar na to na mga igsuon. Asa na to? Ipadanag na to ang atong kahayag. Kinsay danagan? Ang kangit-ngit. Mo na nga, bisag ka, kinsay kauban nimo slampas dito sa uma, tanan day Kristohanon maglampas, Kristohanon ra yun. Pag naay manuhol, na may tagagawas. Miskwila ka, puro day Pentecostal lang. Kanang estudyante, Pentecostal lang tanan maestra. Naman ka mga maestra ni mga yawan o ng uban. Yan din na pwede, pastor, di na ta mag-uban. Wa po kay grado ni kang eskwela. Ang pagsabot ba? Pwede ta dito, pwede ta manarbaho, pwede ta mo adto dito mga igsuon ko. Pero ipahayag yun ang atong kahayag. Amen. Ipadanag yun ang atong kahayag. Amen? Amen. Amen? Amen. Ang magpasabot na ako, ayaw isagol. Mix ba? Word nga mix. Tanawa na definisyon sa Webster, anak ka ng mix. Pagkutaw ni mo, ana, bisag unsa pa na kapait, basta gi-mix ni mo na tamis, ang kapait mawala. Hallelujah. Amen? Amen. Kanusa, ang tamis may mapait. Daliyon na to. Kanusa mahimong tamis ang pait. Sige daw. Pag mabutangan nagsuka. Kanusa. Tamis na, butangan mo kasukar. Pero anong pait man kayo? Kanusa na mo pait? May gitawag 50-50. Napoy gitawag 70-50. Pag daghan ang imong gibutang nga kape, gamay ra asukar, natural ang resulta usab na. Pait. Pait ames, pait. Dungagan pag yun nimo og kape, gamay ra mawa na ang tamis. Pag tilaw nimo ara ng paita. Sa Kristohanon po nga kinabuhi, 80-70% nimo tuakas kalibutan, kadugayan, makalibutan mo. Praise the Lord. Kuha niyo ang punto? Amen. Kuha niyo ang punto mga igsoon? Amen. Oh. Pero ang imo, tanaw mo dito, guanuban ka, trabaho, eskwela, pero dito to ka sa ilatanan, isang ikaw na lang isa dito. Makita gihapon ka nga, wa gihapon ni uban nilas kahilayan, mapreserbar Praise the ang Lord. imong pagka. Hallelujah. Gusto ka magpulagpak mga igsoon? Praise God. Hallelujah. Amen. Amen. Na ang gusto mahitabo sa itong Ginoo mao ni. Nga ayaw gayon. Amen. Amen. Sa to, gingon sa itong Ginoo. Ginoo may nagingon na to. Ayaw itapa Ang bagong
ang bag-ong panapton Sa daan. sa daan. Panapton. Kita ni mga taong ipang bago sa Ginoo. Hello. Amen. Hello. Amen. Kita ni, ikaw na. Kanang naglingkod diha, ikaw na. Hukason. Ikaw ning bag-ong panapton. Amen. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Ingon ang Biblia, if any man be in Christ, he is a new bag-o. He is a new. Sa daw ta? Bag-o. Sa daw ta? Mga igsoon? Bag-o. Mga bag-o. Ayaw itapak-tapak ng imong bag-o dito sa daan. Everybody say praise the Lord. Hukason. So, kay bag-o man ka mga kaigsuunan ko. Everybody say amen. Amen. Everybody say amen. Amen. Ipatunhay ang imong kabag-uhan. Ang akong moti pasabot, ayaw i-mix ang imong kaugalingon sa mga kalibutanon. Amen. Ayaw uban-uban sa mga kalibutanon. Pwede mo uban ka sa trabaho sa eskwela, pero ayaw ubani ang ilang dili maayong mga binuhatan. Amen. Hallelujah. Don't mix with them. Ayaw sila ubani. Pag muingon sila nga moadto ta kay moadto ta kailayan, no, nangalagad ko Ginoo. Amen. Pwede nimo silang ubanon sa pagpangalagad sa Ginoo nung ka nga ikaw ubanon nila dito sa ilang adtuan nga kahilayan. mga igsoon. Amen. Don't mix. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga kaigsoon. Praise the Kusog ka Lord. pa